Hello mga ka-listeners, good evening. So balik na po tayo into vlog sa Higala Hostesya, no? Part 6 na din mga ka-listeners. No? Kanya magpadayon tagbasa sa inyo ang mga comment mga ka-listeners, no? Para ato ning mahuman og basa, no? Kay daghan kayo mo comments na tigom, no? Ang una si Rika Stone, wala na lagi sumpay dul ang Higala Hostesya, sumpay please dul. Mo na ni part 6 na tanong. Naghinapos na ra ba ni? Nya, salamat Rika Stone, no, sa pagpaabot, no? Nya si Gerald Maribaw, salamat po sa upload. Sa po yan, Gerald Maribaw, no? Salamat po sa imong pagpaminaw. Shout out po ni Birds Digsab, no? Nag-comment siya, mag-this guys, uy, sa man eh. Salamat Birds Digsab, no? Sa imong pagpaminaw. Nya si Richard Alboro, salamat idol ka na sa ni mo. Sundan ang Lone Ranger Part 3, boss. Na, mag-upag yun, ha? Na paminaw na ninyo, no? Part 3 sa atong pag-vlog, wapat na naka-upload ay advancement. Napaminaw na ninyo ang Lone Ranger Part 3. Unya, salamat Richard Alboro rin. No? Si Mipro Dayama Christian Kiso nindot sa drama na imo gi-upload idol. God bless sa imo. Salamat Mipro Dayama Christian Kiso. No? Camila Binaraw, bagong style sa pag-unalods ba? Hahaha. Mga gamitan o pala ba? Dali ra kayo to kalisanas. Wala na kung mamidyohe ang pagkahuman ba? Limpyo ito pagkahuman na mo. Huwag tang gina mga ugat sa malukat man eh, palahon. Apsay kayong agi ato, wala na akong mabidyohin na kay na kalimot kong video pag umagpanid to ba. Limpyo katong agi na mga to. Dali na kayo kay pala ba, malukat yun ang mga ugat sa sagbot. Unya si ako ano po itong ideya mga ka-listeners, gipala na ako. Huwag ko'y gunaon tayo man, dyan na may pala. Himuan pag teknik, kaperting katawasan mga kauban na to. Kay ilaha guna mo lang gamit, ako awa mo ko'y gamit. Na may pala, kining pala gamiton. Humanda yun. Wala ninyo makita itong mga ka-listeners nga ako yung gibanatan tumayo. Kaya sige mo, ako may tig-video. Pero human sa video atong banat ko atong pala. Limpyo kanya agi, huwag tang ginong sagbutan na. Kunya, motor kaingon kung lamig, itam na nagbalanghoy ba. Kay medyo humukon ang yuta dito po. Napoy part nga mga humukon ba, malamig itam na nagbalanghoy ba. Salamat kay Carmela Binaraos, no? Kay tanaw mo sa vlog, no? Si Noel Ibarita, idol bakit ang tagal ng episode 3 ng Lone Ranger? Nalangay ta ani kay atong giuna tong managlaing dalan, no? Kay nag-chat akong amigo ba niya. Amigo man to nako si Kuan kabats nako ba tong nag-request bang na excited siya sa sumpay mo akong giuna sa no ang part 7 ug 8 sa managlaing dalan, no? Kay Kuan ang pagbigyan ako amigo ba kay ganahan sa maminaw man sa managlaing dalan ba nya ka-vibes na ko to si Gios sa mga drama nga kami may mag-vibe sa una mag-upload og drama. Kami ang naka-ideya ng tinag-as ba nga mga upload sa una. Mag-abot yung may kanunay na sa una ni Gios mo to nga hindi ko kabalibad sa yung request na pwede ba ka nang sumpayan dahil mo ka nang loads. O kuya dahil yung tawag na. Mga itong gisumpayan. So karon ako sa pagbigyan ng inyong hanapod kay para maangay no kinis ang Lone Ranger kanang Higala Hostesya nga puhon ang agaton o katong apidak-idak no hanapay munyika dai hanap pa ko option mga kalasinas no napali munyika dai kasi panikamutan no mga kalasinas no? Si Annalyn Samson, hahaha, na may naimuot ko sa imong vlog, idol. Salamat kay Annalyn Samson, tanaw sa vlog dahil. Si Pancho, asa man ka, sorry boss dyan.
Salamat Ipancho, no? Atong vlog na dugay na to, 2022 ug 2021. Panahon pa to sa COVID, mga ka-listeners. Throwback tong akong vlog ato. Na sermon to, si Bacalso Biniboy. Idol asa jud. Idol usa jud ko sa tigpanima. Idol usa jud ko sa tigpaminawan sa mga drama sa DWHP. Sukad pa sa una. Unta idol ma-upload ang mga drama karaan kay nindot kayo paminawon og may pagtulon-an jud. Kung makuha ba? Mulagi nindot kay itong mga drama sa una pero ang problema kay wala may nag-upload sa mga artist, sa mga taga-DWHP ba? Unang sayang lagi itong mga drama sa una. O pa po uso cellphone na to, napay uso cellphone. Daghan kay kog record. Kay mao gyud akong hilig. Mo lagi po sa kapobrehon ba? Di ko ka-afford din ang mga cassette pang-record no? Sa mga component kita nga dami kay kuha sa record sa una. Maintainer ko ito Walkman. Na, dali po maguba mga Walkman sa Bombay sa una. Una nga. Wagi ko kayo mga klarong record sa una, mga intro, mga minugbo kasagaran. Wagi ko kakuha ng series drama, sayang lagi. Salamat Bacalso Biniboy ni. Si Robert Akyatan, morning idol, okay kayo yung drama, taga Bohol pud ko pero nakog Davao nagpuyo. Salamat Robert Akyatan. Taga Bohol di po siya no, nila sa drama no, nasa sa Davao nagpuyo karon. Si Rocky Vlog, hapit na Mahuman Roads, ang katapusan sumpay na gini, yung atangan, aning managlahing dala no. Part 9 ng katapusan. Abi Abrigoso, wala man pinali lagi sa Pidak-Pidak. Walay part 13. Basin ugma. Ay kamutan na nako no. Ay mo kabalaka kay mahuman lagi nato ning mga dramahan no. Nag-andam man pugudaan gud kanang atong ipuli ba nagkalingaw pug arrange ba. Kay hapit namin ng mga tapos ug Pidak-Pidak matapos na. Ang naglaing dalan matapos na sad. Ang Higala Ospesya matapos na pud, ang Agaton matapos na. Pidak-Pidak. Una hanggang garidi ko daan ipuli. Napasensya mga ka-listeners no. Sa mga nagpaabot. Salamat Abi Abrigoso. Unya taas naman pud ato ang kuan day intro. Kita maglangan mga ka-listeners, paminawan ninyo ang part 6 sa Higala o Hustisya. I always thought you were the best. O garon mga higala, ania ang laing sumpay ning atong sugilanon. Higala o hustisya. Sometimes it wasn't fair. Happy anniversary, mahal ko. Sa labisita ang cake. Nawata ng kining mga buwak. Kadiyot, ha? Nalimot ko. Kadinahan ko man di ay ikaw. Kadiyot, kaya tangtangan ka sa imong kadina. Apan, isaado na anako, nga dili ka na musuway paglayas. Kay masakitan ka lang. Kay bisan kon mamatay ka pa, ang imong patayng lawas, dili ko gihapong tugotang makapalayo ka na ako, Emma. Dininhi ka na ilubong upan ka na ako, dinhi sa mansyon. Oh, Emma, mahal ko kayo ikaw, Emma. Nakuha ko ng imong kadina. Pagmata na, mahal ko, sawa na kining gamay nga cake. Eva? Ayaw, kadlok na ko. Ayaw pag-atras. Nawata ka ni muwag, mahal ko.
happy anniversary. Nakita ka, may cake kita. Ako nang gidag ko tandaan. Magdungan ta sa paghuyok. Nawataw na kini mga buwan. Uy, ikaw ako sa cake. Ikuto ka nalis sa mayo. Mahal ko. Pasaylo ang awa ko ikaw mahati yung pagkaon sa pipila kagabi, ha? Ikaw, manggod. Lapas pagyapon ng imong kinaurasan sa may aking gabi, ha? Nakita ka? Adiyaw sa kong kilid. Pero, sige, padayon si mong pagkaon, ha? Magkuha kong lain pang magkaon sa kusina. Ingon man, bino, magselebrar kita, mahal ko. Og inikaw man, maligo ka, ha? Kay, ibingaw no sab ko ni mo, mahal ko. Gusto ko ikaw makakos o mahagan. Ay, ngano bang bisan pa man kung nawadaan ka na sa mayong pangisip? Ganahan manggihapon ko nimo. Nga unta, makapuli mo ko nimo bisan pila ka mga batan o mga babae. Ay, ma, ha? Sige, dinig ka na. Padayon lang sa pagkaon, ha? Magkuha pa ko dito sa kusina o ganin. Sige. Nasayop ka, Felipe. Wa kumawat sa maayong pag-isip. Gipatuo ko lang ikaw nga nabuang na ko sa pamasin nga iba na kong masagdan ng buhian. Gusto ko nang makita pag-usap ang akong mga anak. Sila si Ruel ug Cyrus. Kunain man karon ang akong kamagwangan. Hidaot pa unta nga anaas siya sa maayo nga kahimtang. Pag si Cyrus, ang atong anak. Ani aman si ubad ka nato din si sa mansyon. Napanwa ko na siya makita. Tungod sa imong pagbilanggo na ako din sa underground. Diyos ko, mamatay na balag ko din nga dili ko makita pag-usap o magakos pagbalik ang akong mga anak. Diyos ko, maluoy ka. Luwasan ako gikan din eh. Maluoy ka. Gusto siya pabalik sa underground. Nagbitbit siya mga pagkaon. Kung mo, ustukos kong pagkapas. May gitiguan siyang tao diya sa upos. Apan kung kinsan ka na, masaydan ko na ka na sumaabot ang mga adlaw. Mulakaw na ko. Ramil, mahimo bang musuroy ko sa mall? Ano, dili. Unya, nagwalik na ko. Unsang orasa? Wapa ko masayod. Mao ba? Sige. Magkaya mo kas pagsuroy. Salamat. Iuban ko lang si Ruel. Dili. Ha? Uban sa kong lakaw karon sa Brorwell. Kung imo man kong layasan, siguro alang nga makatago ka og tarong, Joanna. Ramil. Bro. Bro. Uban ta. Bro, manangisat ako nimo karon nga kung mahimo mula ka sa punta ko. May hinudanan ko atuon. Mas mahinungdanon kay nako, bro.
Joke na to. Nasaid ko nga mas mahinungdanon ko alang nimo. Basta sige, sige. Okay ra. Makalakaw ka kung asa nimo gusto. Salamat, bro. Joanna, niyaw, May kwarta pa ko. dawata ka na. Tingali may gusto kang palipon. Gamitan na. Salamat. Una ka, bro. Amping, bro. Makita ko na pag-usab si Lolo Banong. Mugi ka na sabtang. Karong taw-taw. Dara. Pita pusing. Dako kang yung pagsali ka ng imong higala, no? Natural. So, daming daan sa gagmay pa mi. May ginaingon na ba pusing? Best friend, best enemy. Musa? Mauna. Makadaghan na kahigayon na ako na nadungog sa suot mong higala. Mora sa imiunay o smeringhoy siya yang nigugma. Oh. Bosa, pastilan. Kagwapa na ba na dahil Johanna. Bisag ako. Kung batanon pa ko ron, maibog yung kanan niya. Imo kong unayon? Oh, depende na kung magkasinabot mo sing. So, mangunay giday ka na ko, ha? Mangunay giday ka na ko? Busik, kalma lang. Nag-drive kintaon ko, mabangga ta. Kung nagunahuna ka sa pagluid na ko, Delphine, ingnon ta ka. Sa higayon nga imo ka ng buhaton, tagod-taguron ko lakip ang imong mga bukog. Timan ni ka. Ay, busing, kalma lang ko. Nag-drive taon ko, layo na sinuod busing. Oy, ako pa, tested and proven ang anak ko. Pila na katuig ko nga nagserbisyo sa imong amahan. Ha? So nga, bisan makausa, gidudahan pa ko ninyo. Dali ba? Ako ba, mas maayo man ang advance mag-isip. Gwapo ra ba ng imong suod higala? Ha? Tingalig, maigbog sa niya nas na Johanna niya. Usa? Ayaw lagi, busing kayo kayo. Lagi, mabangga lagi ta, nag-drive in taon ko. Ang kagidilpin na. Ayaw tauri og sungay nga kung uha. Di ko ni mo madaog sulsul hanggawa ka. Buk, ang tinungkas oro mo buwanga ka. Ay, busing. Paglaban maning ako ni mo, kay nagsuod na naman na sila og maayo. So kada atong nag-uba na silang duha dito sa bukid, ug wa mauli. Busing, daghan kayo og mahimong mahitabo. Suod lang sa usa ka oras. Sa tibuok gabi pa ba? Oh. Lolo, tas kipayal ka rin ni Lolo Badong. Di kulbaan ko. Huh? Kabugnaw si mong kamot. Malipay ka rin si Lolo Badong kung makita ka niya. Pila ka tuig nga nagtuo kung gikalimtan ako ninyo. O karon, ikauban ko na kamo pag-usab. Joanna. Ruel, mamiha na ta din eh. Unsa? Nakita usab ka mo pag-usab? Ulo. Uy, kun mao, gusto ko siyang makita. Ayaw ka bala ka, itago ko ang imong sikreto, apo. Aron usab ikahimamat ko ang iyang amahan. Lubanong. Kano sa ko sila may mong ikakita? Ha? Kuan. Sige na, apo. Gusto kong makita pag-usab ang imong suod usab nga higala kaniadto. Gimingaw na sab ko na itong bata. Lo, lahi ng sitwasyon ka niadto sa gagmay pa mi. Nausab ba si Ramel? Way nausab sa mong kasuod, lo. Apan usan na siya ka drug lord karon. Unsa? Kumusta ang inyong lakaw? Okay na, Dad. Nasitol na ang mga transaksyon. Ni alang imong tiyaga kipanghayo, senyor. Wa ka na ba'y laing isugo, nyor? Si Bro Ruel. Nabalik na ba, Yaya? Ay, wa pa man do. Si Joanna. Wa pa sab. Mao ba? Ay, kaya sige dong, mubalik ta kuskusin.
Ah, Kini mag-shopping ko no si Ma'am Joanna. Kanya, mahinungdan na nga lakaw si Ruel. Pero magdungan sila sa pagdiya. Ug hangtod karon, maragsama usab sila nga wa pa mauli busing. Yay. Paay na din. Nag-uban din tingali busing. Pag-ilom, Delphin. Kung di ka gusto bukate ka sa mga. Oh. Oy, murag may kahulugan ang imong gipanulti ka ganihada, Delphin. Ha? May nasayran ka ba nga wa kumasayod? Pasulti! Kuhan busing, kining dako ng kong pagduda. Nga, may milagrong gibuhat sila si Joanna o Ruel. Niya tong usa ka higayon nga, wa sila mauli. O usa ka gabi ni anak. Kay matod pa sa tiguan nga ilang gisakan, nagtubad sila sa paghigda. Usa? Hinoon, senyor. May mo magtupad lang nga. Way mahitabo. Oy, imposible. Pero kung ikaw ang lalaki, unya, ikatupad mo ang sama kagwapa ni Joanna, dili ka mag-alinda sa inyo. Katulgan mo ka ha, ang sama kalami ni Joanna, ha? Pero, senyor, wa ako magtaod og sungay, ha? Nagsulti lang ko sa tinuod sa akong hunahuna ba? Niyan na kita. Di ko yawan ko. Lihok lang sama sa wakin na sayran. Ruel. Mga naud na ta. Sabi ko bag managlahi mo lakaw, Joanna. Bro, nag-uban mo lagi mo doon. Sorry na dogi ko pabalik, bro. Huwag nalangin ko sa pagkapit dito sa mall nga gisuruyan ni Ma'am Joanna. Nalangin ko dito sa kong giaduan. Mo ba? Okay ra, bro. Sa man, nangaon na mo. Ako, may kaon ko. Ako sa bikaon ko dito sa mall. Gigutom kong nagpaabot ni Ruel. Basta bikaon na lang sad ko. Di ay. Sige, ito na. Manood na. Kumusta man yung lakaw? Mayo, bro. Mayo. Ikaw, Joanna, nalingaw ka ba sa imong pagsuri-suri sa mall? Huwag ka malagi na palit. Ha? Igor ko nananaw. Di ay. Mauginay akong ganahan ining akong my love mo. Kay di yun siya materialistic. Sila yung bahin, bro. Gilkapoy ka na ba? Nga naman, bro. Mura gilay ko din sa bahay nga nag-inom ka ganina. Gusto kong mutiwas og inom sa gawas. Ubanay ko. Sige, way problema, bro. Ubanan ka. Salamat, bro. Manlakaw mo? Kita, Joanna. Kay uban ka. Ha? Tana, uban ka na mo. Mas malingaw may kuna ka. Ramil. Tana. Ramil! Paabot ako ninyo! Huwag ko agda kung asa sila paingon. Mapagkali pag-abot nila ni Ruel o Joanna, nanglakaw na sab sila dayon. Sama sila paingon. Makalagot. Ay, Ma'am Sugar. Day. Ay, ayaw pagsinggit kay dili ba? Matod mo, change woman ka na. Ang matuod nga dalagang Filipina, ay dili na magsinggit-singgit. Simple pero elegante. Og pino ang mga lihok. Sama ng day Joanna ba? Unsa? Og dili magsigi og kasuko. Unsa man matug ka na day? Unta. Pero paabot pa ko ni Rowell nga maabot. Pero karon nga miabot na unta, naglakaw na usab dayon. Dili ba nga makalagot man una-unaon? Hinoon. Ay, kung may katungod kang maglagot. Ay, busakon ako pa'y ikaw. Ay, katug na lang yun dito. Kay dugay pa tong mauli pormaha.
Ay, sige day ha. Ibuon na ako katog ha. Ay duka na kaayo. Ay palihog na lang kong siraon niya sa pultahan ha. Ay kanagtuod di ay day. Ang dalagang Filipina, dili mo sulob-an ng naiti. Magpajama ra siya. Ay! Kadagad pagkasol ini magdalagang Filipina, uy. Ang dangon ko kani, uy. Alingkod mo, bro. Bro, ngano gidaman ni mong appeal si Joanna din sa club? Ay, kabala ka, bro. Anda na kayo siya ni Napita. Di ba, sweetheart? Dog, at big pinakaiso ka binod rin, eh. Fake matingali ni Mombino. Wala magigkumigo. Bro, siya gusto na mong pulutan. Utag lang. Gusto, mas labi mong pulutan ang babae. Magtawag ta. Ayaw na bro. Dili ko. Dili ka? Kisa mo na mong gusto? Si Joanna? Unsa? Bro. Mas parehas na huwag type sa babae ba? Kadot lang. Joanna. Dali. Dali dali yun. Ikaw na sa'yo, rubo na niya, Brad. Unsa? Nalimot ka sa atong sinaaray sa una. Kung usay imo, ako. O kung usay ako, imo sab. Pusa, i-share ko nimo ang akong hinikugma. Sige na, Brad. Ayaw ka bala ka. No hurt feelings. Sharing mo dyan ng brothers, di ba? Brad. Joanna, usa ba? Pero mahilak man ka. Teka gusto nga gagang, bro, Joel. Kalisi. Hilo, ma. Ikaw pa kawawi ni Brad. Brad Damil, gusto na, Brad. Usa ka na butang nga, dili ang ipangagda sa uban. Sus, para ka nara? Dili duwaan si Joanna. Dili mo siya ang ipasapasan ni Bisan Kinsa. Dili ka bisan kinsa, Brad. Brothers ta. Brad, sa ka ba? Brad, nakainom ka lang. Tana, mamauli ito. Dili ko. Gusto pa kong malingaw din eh. Joanna Barog. Pakitas, Brad Ruel, kung unsa ka kanindot mo sayaw. Kung anong nabuang ko na nakita taga. Ha? Sige na. Naka na ito stage. Pakit amin tanan. Dili ko. Sayaw ka! Dili ko. Malukoy ka. Gusto ka magmasakitan, ha? Brad, hindi mong gisaga nga, kumpadre. Dili mo ba yung pasakitan si Joanna? Dili siya mananap. Nga sayon nung pagpasakit o pagpagkawaw. Babae siya, Brad. Agyan mo siyang mahalon o tawron. Brad, ikaw na yun. Ikaw na yun nagagayang taura ng medalya. Maunang kalain na natunduha. Kaya kung seryoso ka, ako mas gusto kong kalingawan. Busa. Oh, sayo na. Dili. Musayaw siya. Dili siya mahimong musayo. Tita. Siya palagi mo, Brad. Ha? Pagproteher niya isip babae o di ka gusto makita sa tanan nga musayaw kay nakagusto ka niya? Brad. Di, huwag kayo mo gusto. Sige. Di ko siya pasayawon. Naligot agbalik. Ligot. Salamat, Brad. Tagay. Gitungab niya sa kaputilya ng Pinoy. Bini
Init nagsugod ang undunggan na. Nasayod ka bang ikaw ang labing gwapa nga babae nga akong nakita? Ha? Ramil. Brad. Bagay minuha, di ba? Brad. Bagay minu. Ikaw, Joanna, sa tanaw mo na ako. Ha? Unsa, tubag ako? Na akong nakagusto ka sa ko. Kaya ko, di na kiniduha ang gibati ko alang ni mo, Joanna. Mahal na ta ka! Ramil, please. Ikot na. Uhiin ako. Gusto na akong magmalipayon. Ihatag na ako ang akong kagawasan. Usa! Nakamati ka, Brad. Gusto niya pangayo nagyang kagawasan. Brad. Yaon sa. Biyaan ko ni mo. Ugon sa man. Ako, mag-unsama ko. Magsigi kong handom ni mo. Magsigi kong huna-huna kung giunsa ka nas lalaki ngay mong gipuli na ko. Nung ka buyan na ka. Ako ka lang. Nagkabati ka. Ha? Ha? Ako ka lang. Dali. Brad! Anong mo lang gipiras, Joanna? Asa mo siya na, Brad? Yun akong gibiyaan. Iyang gidaga kong ginigugma. May budol! May budol! Ang budol akong brat yun! Asa ito paingon? Tingalik sundan ta niya. Tingalik ko sa iyo buhato na to. Magpalayo na ta sa hingpit, Ruel. Dadaan ako sa layo. Dili na ko din eh. Joanna. Was na makabantay nga misunod ko nila. Nagkakos silang duha. Kung sa'y mo pasabuti na lang gibuhatan. Ila kong gitraidoran. Nakahimo si Brad Ruel sa pagtraidor na ko. No. Di ko makatuwin eh. Di siya makahimo sa pagtraidor na ko. Dili! Ruel, dahil na. Nauhay lagi mong pauli. Ganina namang nauli si Dong Ramel. Nana si Brad Ramil? Oo, ganiya haraw eh. Ruel. Ayaw ka, Luka. Dili ka niya mahimong pasakitan. Padarip-darip ko ikaw, Joanna. Ruel. Sige na. Manood na ta. Diyan na sila. Naabot na sila. Muhigda na ko kung sa higdaanan paabuton ko si Joanna nga musod sa mong lawak. Huwag kong makasabot sa kong kibati. Duhaan lang siyaan ako. Mao pa na ipatuho ko niya. Nganong ingon ni ini kasakit ang kibati ko karon. Huwag ko makasabot sa kasakit. Unang higayon nga mibati ko sama nini. Ug di ko makatugot nga mawa ka na nako, Joanna. Di ko ikaw mahimong buhian. Bisan kang Brad Ruel pa. Bisan pa man silang ipakita ang mga liho kaganiya. Bisan pa man sa mong paglaban kang Joanna kaganina, Brad.
Di ko gusto nga mutuo nga ilupon mo si Joanna gikan ako. Nagpamati ko niya sa pikasawak. Musod ako. Sige. Nakita siya. Nagatuog na tingali. Wa siya makabantay sa akong pagsud. Mag-ilis na ko. Ug mahina na unya ko pakita sa iyang tupad. Huwag ko kasi kas nga napating ka sa pikasawak. Radamel, pasaylo ako. Dili ko kaya ang ibuhatod kanimo. Apan dili ko sabay mo pasagdan lang si Joanna. Kaya imong pa mas tamasan. Mihinay na siya pagigdas kong tupad. Nagtugid siyang nahinanok na ko. Pasagdan ko lang muna siya. Salamat. Wa gid siya makabantay nga mitapad na ko sa pakita niya. Nakubog tingali ning tawana siyang nainom nga pino ka kanina. Ramil, kung may pasalamatan man ko nimo, kana mao ang panagkita na mo pag-usab ni Roel, pinaaki nimo. Salamat. Usahay maglibog ko sa imo ipakita mga lihok. Usahay ipabati mo na ako kung unsa ko ka-espesyal. Apan sa kanunay, gipanahong mo ka na ako kung unsa ko kaubos alang nimo. Kung tingali, gipakita mo ka na ako ang imong kaayo. Basin pa. Nagkatunan ta na ka sa pagkikugma. Karon na puno na sa kabalaka ang akong tuganan. Tungod sa gugmang gibati ko alang sa suod mong ikala. Kang Roel. Nahadlo ko sa mamahibo na mong dangatan. Oras ka masayod ka sa kamatuoran. Nikakusiyan ako. Dili ko mulihok. Piyungan ko na ang akong mga mata. Lihong na siya sa pagkabuhap sa kumagtan. Nabati kong mahilag siya. Joanna. Joanna. Nagbabago. Kalami sa imong giluto nga sa bawday. Uy! Pero mabugnaw na ni Unya kay labing siguro. Duga naman sa tumubangon si Dong Ramel. Kay murag hubok man itong nauli gabi eh. Uy! Initon ko lang ni Unya inibangon niya, Ate Joy. Dili ko lang siya tandugon kay tingaling masuko. Oh, yun. Lisod naman ng mataa o batasan. Dadunan kaayo. Joanna, Ruel. huwag ka ba niya pasakit eh? Wa. Kumplito namang gitang upat din his kusina. Mga una lang kita og una. Hindi li mahimong magpaabutas atong mga amo kay mapasmuta. Oh, maod yun. Dali na. Lingkod na kay nakapahilo na naman, me. Dali na. Ruel, niya tilawin yung sabaw sa baka. Salamat. Lami. Gusto kay timpla. Murag manambo ko kung ikaw ka na muluto da. Saba. May nahinumduman lagi ko ninyong duha. Dili pa manay. Murag sila si Emma o si Jack. Emma o Jack? Josephus, imong baba ha. Nga naman ko di ay, oy. Wabito na sila makailan. Ay, bisan na. Ay,
Mahinumdum man lang lagi tagod, oy. Ingon jud usab sila ni anak ka ni ato si Day Ima ug Jack. Nagtago-tago sa matuod nilang gibati. Ay, kung unsa man ang naa ka ninyong duha, karon dong Ruel, day Joanna, ay palihog lang. Dili ko buot nga manginlapot. Apan dili na ko buot nga masubli pa ang ako nasaksihan kani adto. Jack ug Ima? Sila. Oh, kang ano? Unsa imong nasaksihan ka dito? Ha? Manay? Wa. Sige na, mga una kita. Dili ta na sila hisgutan pa. Dili ko mayroon na. Sa ko nabati ka ganinagikan ka man ang sunya. Jack ug Ima. Mga panganusap ka na sa kumang gitikanan. Mariksama na ka og panganin ni Mama ug Papa. Ang ilang kaniadto, kailan naman ay sunya. Bisan unsaon ko sa paghuna-huna. Wa ko'y nakitang pamaagi ko ng saon sa pag-ikyas-kikan din. Sirado kaayo kini maong lawak. Uy, bisan usa ka bintana. Diyos ko. Dili ko nagitingali paabot na ang akong katapusan. Bro. Di ka naman na dun eh. Bro. Oh, sorry ha. Wala man ko napanlimutan sa nitabo gabi. Wala man ko mahinumdum nga nauli na day ko dun eh. Ha? Sa ba na itabo dito sa club gabi. Nalimutan mo lang ko nga kauban ni Tato. Naigo tingali ko kung nainom na. Nalimot ka? Ibuong na maganay ko pagmata na ko ron nga niyanam day ko din eh. Huwag ko mahinumdum nga nauli ko. Isa ba na nag-drive? Ako o ikaw? Ha? Basta, kay wala ko mahinumdum. Sige, tara, mga amta. May kutoy na maguling akong tiyan. Gutom naman. Alin na? Busog na ko, bro. Sige lang, good. Uban nila ko sa pagkaon. Alin na? Kalami sa sabaw. Murag puno sa pagmahal ang pagkaluto na. Ikaw ba'y galuto ini, mahal ko? Oh. Wow. The best kayo mo tiplada, mahal ko. Salamat. Gikupta niya kugot ang akong kamot. Nagkatilaw na kaning giluto ni Joanna, bro? Oo, bro. Kaganiha. Lami, di ba? Usan ni sa hinungdan nga di na kong gusto nga buhian pa siya. Huwag nakahukom na ko. Ramil, ganang miluhod ka. Joanna, will you marry me? Unsa? Sa unang higayon pa lang nga nakita ka. Lahi nang gibati ko alam ni mo. Buot kong pakgangon ang mo pagbati. Isultihan ko nga kung kaugalingon nga dili mahimong higugmaot ka. Kaya doon na babae nga kita gana alang nako. Kaniadto pa lang, gusto na ko mo palayo ni mo. Pero dili ko buot nga mawatan ako. Gipakita ta ka sa akong kabangis. Pero sa matag higayon nga buhaton ko ka, gisakitan ko. I can't help myself. I'm falling in love with you, Joanna. Ramil. Uhay na ba ko sa pagtugan mo? Joanna, please. Tubag ako. Gusto kong bati. Kung uhay na ba ko? Ramil. My
May lain ka na bang gikog, ma? Tubag ako. May lain na ba? Sorry. Sorry. Pero... Ayun na. Di na kubot na mabati pang tumaga. Ang mayroong danon karon mga niya kauban ako. Samtang niya kauban ako. Ako ka, Joanna. Ako ka lang. Senyor. Senyor. Kaganina pa kung nagpaabot kanimo. Nga bang karon ka lang, ha? Sorry, Senyor. Sa ilo ataw ko. Na-traffic mag-uko. Kining, unsa unta ka na mayroong danong isulti ni mo na ako, Senyor. Ha? Oy, eh. Sama na, Senyor. Sunod semana, muabot ang akong kontrabando gikan sa gawa sa nasod. Dako kayo kini og kantidad delfen. Busa dili ba imong mabuliyaso kita din. Apan humani ini. Pahuway na ko ninin maong negosyo. Si Ramel na ang moduma sa tanan. Gusto ko nang hatagan og higayon ang akong kaugalingon nga magmalipayon uban sa kiliran sa akong asawa. Si Ma'am Emanyor? Hmm. Dili ba nga matod mo, nawada na siya sa mayong pangisip? Dili ba nga, gibilanggo man siya din sa underground ining mansyon? Ha? Delfen. Still na, nalibo ko ininyo na. Libo kayo. Nabuang makanis, ma'am. Pero, ano, managinom sa mga kaniya. Ay, pag naginaw na niya, ipahipos na lang siya namo nyor. Pangitan lang, batanon. Ay, nyor. Ayaw pagbuot sa gusto kong buhat, ha? Nyor. Dili ka buot nga akong unahon paghipos na din. Nyor. Lahi ang ipabuhat ko kanina. Lahi ang akong ipahipos human niya na mo nining maong transaksyon, Delfen, ha? Nyor, kung sa man, kontra ba nato, Nyor, sa negosyo? O sa imo mga binayran? O mitraidor nimo? Dili! Ha? Si Joanna ang buot ko ninyong hiposan. Unsa, Nyor? Pero, Nyor, mapatyan kong boss na Milana kung kilala na to si Joanna. Si Joanna? Kinahanglan kayo. Yang ipahipo si Joanna? Hinungdan man gani na kung mapahiluna tana ang kontrabando nga atong madawat sunod simana. Diha mo pahipo sa si Joanna. Aron sa ingon, dili matunga ang atensyon ni Ramel sa pag-atiman sa kontrabando nga atong dawaton. Binilyon ang kutidan niya. Usa human niya. Mahimo mo ng dispatch aron si Joanna. Dili. Dili ba himong ilang hinabdan si Joanna? Dili. Nagkontak ko na ang atong tao sa custom, ha? Wala'y problema sa shipment. Okay, Nyor. Ang akong problema si Busing Ramel, Nyor. Wala lang siya ang problema kung mahibaw siya nga ako muhipos ni Joanna. Pastilan, tingali ako sabon niya hiposon sa imong... Ako'y bahala ganimo. Dili kahilabtan ni Ramel. Hindi, unsa ka akong ipalabas ta nga gitaban ni Royal si Joanna, Nyor. Buwang ang gawa. Nakaunaw na kasabana, no? Gusto, ganong dili. Ipalabas ta nga gitaban sa iyang suod nga higala nga si Ruel, si Joanna. Aron sa ingon, limpyo ang ilang pagkawa. nga sa ato, Panyor, silang duha ang atong hiposon. Natural! Sige. Ako na'y bahala nilang duha, Nyor. May daw tayo sa plano alang naman ni Joanna. Kinalamakunta ko ako na ba? Ipaibaw ko niya ang nakong shipment ka maabot sa sunod simana.
Dagang nindot nga singsing, naglibog kog hain anak. Ikaw, sige, ikaw na pili sa atong wedding ring, Joanna. Bisag pila kung imo magustuhan, ako paliton. Ramil, Sige na. Ramil, Kini, ganahan ka ni? Ganahan ko ani. Napalibutan sa diamante. Ang ngayon kaya mong tudluin eh. Miss, paliw ko na ko ini, ba? Kini. Salamat ha. Joanna, yeah. Suway sa pagsukod. Ambil mo kapot, ba? Oh, wait. Wa pa man ay ko'y nahatag nga engagement ring ni mo, no? Ganiya sa pagpropose na ko. Engagement ring lang una ni. Sa dili pa ang wedding ring, di ba? Kidit ha. Mananaw sa ta. Ramil. Gusto na. Ayaw na. No. Kailangan nga makasulob ka og engagement ring. Ayaw na. Dili ko. Oo, sa'y dili ka. Ramil, please. Balibaran ko nimo. Ramil. Imo kong balibaran? Dili ka mo pakasal nako. Ngano? Ramil. Gusto ka bang maghimo kong eksena din eh, Joanna? Doon ko sa pagpamuak ang mga estante sa mga alahas ni Depita. Ayaw, please. Please, ayaw. Igakus ko nimo. Joanna. Ramil, yata sa mall. Please, gusto na. Ramil, ayaw kong bitara. Asa man ito paingon? Ang kadalanan sa Subo, susama no sa dito sa Manila, kasamok o ka-traffic. Ay, pila na katuwi ganawa ko din he. Di pa ingon ini kasamok niya to. Di pa ingon ni ini kadaghan na sakyanan. Na mula bang nakuspikas gan, anak ko na nang maong parmasi mo palit og tambal. Dahil di pa rin sa mga dito spikas nga parmasi nga akong jatuan. Ada na lang kumupalit ay. Kalayo masa pedestrian lane sa dinyo ay. Ada nila kumutabok. Magpaspas lang og lakaw. Ramil, hinay lang. Asa ta paingon? Dadon ta ka sa dapit nga layo niya. Ha? Ramil, pagbantay! May tao kami libang! Ginoo ko, Ramil! Nadasmagan mo ang tao! Shit! Ginoo ko, manaw ko, tanaw ko, nadasmagan. Loy! Oh, wala magayo ka ng tiguan. Nagkadugo ang imo. May pulso pa siya. Kailangan nga madahin ko siya sa ospital. Ramil, Diyos ko! Buhay pa siya. Kadiyot lang. Dili, si Lolo. Si Lolo Banong ka na. Nakailan ka ng tiguan? Si Lolo Banong. Siya ka na. Ginoo ko. Lo! Magtawag ko ambulansya. Aron madahin siya sa ospital. Dili ta sa mayong kadugon. Kaya tingalig, musamot niya hinoon ang iyang kintang. Lo! Natuman ko ng bail din sa ospital. Ako nang gitiposituhan ng igong kandirada. Naglibog ko. Familiar kayo na ko ang dagway sa mong tiguang na akong nasadaan. Nga matod pang Joanna, iyang apuhan. Banong. Oh, doon ako kang Joanna. Nagsige paghapon sa kilat. Joanna? Ramil, si Lolo. Gatiman pa siya sa mga doktor. Ay kabala ka. Huwag daw tang mahitabo sa mga po. Maluwa siya, Joanna. Joanna. Igo na sa mga pagilak.
ibali na si Lolo ni mo karong taon sa usa ka pribadong luwak. Joanna, Oh, bro. Ruel, si Lolo. Linis pagkakos na ko. Ug mitagpo kang bro, Ruel. Ug bigak ko siya nini. si Lolo. Hain si Lolo. Gati man ba siya sa mga doktor? Kadit lang, bro. Nakaila ka sa puhan ni Joanna. Masulunti ka, bro. Kung may nautang may tabo kang Lolo ba no? Wait. Kadit lang, ha? Yung murag, naglibog na kuha nila. Sa may Lolo Banong? Ang Lolo Banong ni Joanna, mausab ang imong Lolo Banong? Oh. Mo ba? Ako magdahom. Nga sa ato pa, managkaila ni mo dan. Kung mao, kadugo na mo. Mo na nga lahi ang inyong kasod. Pero ganong wa ko ninyo sultihi. Si Lolo Banong, siya giday. Mauday nga murag pamilyar gyud siya alang nako ganina. Kay siya giday. Si Lolo giday ni mo Banong ang akong nasadan. Sorry bro. Awan ako tutuyo. Kalitan nga milabang si Lolo. Wa ko makabantay. Kung magkapahiubos ka, wa kay gud magsulti nako nga kaila mo dahil si Joanna. Ning bago ko lang na sayran, bro. Yan ka rin kipito ka sa subo si Lolo. Ug ikaw ko si Joanna nagduhigay una. Taas yung istorya, bro. Gigakos ko din mo. Muna kog nabubuan og tubig nga bugnaw sa mga kasayuran, bro. Katugo na mo. Daan pa ko. Nasayop yun lagi ko. Di ka yun lagi makahimos pag-traidor na ko. Bro, Ramil. Murag gituyos kapalaran nga may tabok ni. Pero sa ingon, formal kong pangayoon ang kamot ni Joanna, gikan kang Lolo Banong. Ha? Bisit, oy! Ano pagtili, pag ako makabantay ka nun nga mulakaw si Ruel? Samot kami nga kining mansyon kung wa siya. Dahil sugar niya pa man lagi ka. Abi mo akong may pauli ka na sa inyo. Gihingin lang nakakaganihan ni Dong Ramel. Wa kay labot kung dili kong pahawa dinhi. Si Ramel ang mahingilin ako. Dili si Tito Felipe. Oh, di ay. Anak di ay na. Holo. Uy, kung ako hingin lang na, mulaya tayo kong diretso. Tulin pa ko sa alas 4. Oh, ikaw man na. Oh, oo. Kung ako, dili ko magpabaga sa kong naong, oy! So you mean to say baga kog now? Waman sad ko mo ingon nga baga kag naong, day. Pero kung ako palagi to, di ko magpabaga sa kong naong. So baga lagi kog now? Ambuti mo ay, basta kung ako palagi, dili ko magpabaga sa... Shut up! Shoo! Pahawa, be! Samo kay kasang pananaw da! Oh, ingot pa kay papahawaan ko niya. Siya man lagi may lakaw, siya man lagi may biya. Ay, di nagyud pasabot ang utok sa mga bayo. Ay, ni mga bagong tubo karon. Di na pa nga nabalin si Lolo Banong din sa mga lawag. Pero ang tutro na paghapon siya makamatang. Lo. So, Brad, sugin nila kung mahitungod yung duha ni Joanna. Managsuon ba ang inyong ginikanan? O managagaw? O layo na ba mo nga parente? Come on, tell me. Lugay na kitang suod, pero kadaghan pagiday sa mga butang nga wako hisayri bahay nimo. Oh, bro. Oh, Lolo Banong? Lolo Banong? Sakit sa ako. Ay, lang ka paglihok, Lo. Niya ka sa ospital. Ay, paglihok. Roel, Joanna,
mga apo niya mo. Hasta ko, lo, niyasap ko. Sikin sa kamanlong. Si Lolo. Wala gini ka makailan ako, lo. Ako ni, si Ramil. Hinumdum ka na ako. Ramil dong. Ikaw na kini. Pero giunsang pagkaunsaan nga nagkatapok man mo karon din, ha? Paselo ako, lo. Wala ko tuyo, ah. Ako nakadasmag ni mo. Unsa? Sorry, lo. Kung magkomedya ang kapalaran, no? Yan sa'y magdahom. Nga sa ingon bagay ni init kita nga paagi nga magkakita pag-usab. Pagpakayo og dali, lo. Kay gikan din sa ospital. Kung makagawas ka na unya, adto ta mula sa mo sa mansyon. Unsa? Ipalaila ko ikaw sa akong amahan. Aron sa ingon, ikapananghid ko na usab unya ni Mos Juana. Pangayoon ko ang imong pagtugot, lo. Nga pakaslan ang imong apo. Musugot ka ba, lo? Nga pakaslan ko niya si Juana? Dili. Oh, unsa? Lubano, di ka musugot? Ngano? Dili ako mo desisyon arang kaninyo, Ramil. Kung dili kamong duha, kung nagkasinabot na ba mo, kung kidawat na ni Juana ang imong paghagad kaniya, wa ko'y mahimo sa pagbabag ninyo. Dili na una na isgutan karon, lo. Ayaw na pagsigi og tabi. Nasahid ko magikapoy ka pa. Ay, apo. Gusto si Juana, lo. Pahuwayo na. Ay kabala ka, ako'y bahala sa tanang gastuhan din sa ospital. Lakip na niya sa tanang mong panginahanglan kung makagawas ka niya din. Di mo kinahag ng buhaton ka na, Ramil. Ako ka nang kagustuhan, lo. Busa ay kong balibari. Unya tanah hisgutan ang may tungod sa mong kasal ni Juana kung magkagawas ka na unya din. O ikahimamat mo na unya ang akong amahan. Sige, kung mao inyong gusto. So, gabi na, dili mahimo nga kitang tulo ang magpabilin din. Mamawali na namin si Juana, lo. Mamalik lang unya may ugma. Ikaw na lang una din, Brad. Uban ni si Lolo Banong, ha? Sige. Gusto ko magpabilin. Joanna, yan na sa Brad Ruel nga makabantay ni Lolo. Please. Gusto kong maatiban si Lolo. Kung mahimo, gusto kong ikaw ba ng akong mga apo? Sige. Kung mo inyong gusto. Anyway, sweet room kining imong nahimutangalo. May kaugalingong higdaanan ang mubantay. Sige, ako na lang mubiya. Pero mubalik ko og maaron duawon ka. Salamat. Bro, kamu na una din, ha? Sige. Joanna, ato na ko. Sige. Di ba lang ko ni mo ihatod paingon sa pultahan? Sige. Luyon ay nahitabo ni Lolo Banong. Nalipay paghapon ko, Joanna. Kaya gikakita ko pag-usap si Lolo Banong. Dali ko lang ikaw ko tubi hatod. Ayaw na sira. Joanna, sugod ka ron. Saad ko ni mo. Paningkamutan ko nga mag-usap. Biyaan ko na nga akong mga bisyo. Magbago na ko, alam ni mo. Buhata ka na, Ramil. Alang sa imong kaugalingon. Ikaw ang pahinungdan ko sa akong pagbago. I love you, Joanna. Please. Atagi kong higayon nga ikapakita ni mo kung unsa ko ikaw kamahal. Mamawi ko sa tanan kong mga sa nga nahimudya ni mo. Just give the chance, please. Ramil. I love you.
Pag-amping. Alang ni mo. Gisira na niya ang putaan. Let's see! Let's see, yun buwang ko. Ano bang dugay ko man kayo na angkon sa akong kaugalingon ang matuod kong gibati alang kaniya. Karong naglisod na nilungkos pagkuha sa iyang pagpati. Pero nagkasabot ko. Nagkasabot ko ni mo, Joanna. Joanna, Palayo na ko gikan din katingali pa man yung dili na ko makapaliban pa sa gusto ni Ramel. o Joanna, magpalayo ta. Ramel. Nganong wa ninyo sulti sa kamatuoran si Ramel. Bisan pa man sa kamatuoran nga akong nasayran, may tungod kaniya. Apan may katungod paghapon siya nga masayon sa matuod niyang kibati. Dili siya makadawat lo. Nangital ko sa tuwing gayon do. Suod mong igala si Ramel, Ruel. Dako siyag pagsalig nimo. Nasayod ko do. Lo, May sakit ang akong uot. baway na lo. Sige na. Sige. Apan kung kinahanglanon ninyo ang akong hunahuna, ayaw mo pagduwa-duwa sa pagpukaw na ako, ha? Andam ko sa tanang higayon sa pagpamati ninyo. Salamat lo. Anong karon ka lang? Haina ang gikabuangan mong babae. Anong wasa mo ba mo karon sa pagpauli? Dad, mahimo ba? Punong ginas, Joanna. Wa ka na mahimo aron sa pagpugong na kung nga pakaslan siya. Kaya, oportunista ka ng babayhana. Gigamit ka lang niya. Gitunto ka lang Pero niya. kinatinuod, butas, Joanna. May hilom nga relasyon ang imong suod nga higala o si Joanna. Gusto ka, Daddy, na tungod kay kadugo sila. Imposible! Disutuho ano? Apan mo ka na tinuod. O karon ko lang kanaan masayri. Tungod kay nadasmagan ko karong adlaw, Dad. Ang tao nga akong nadasmagan, mao si Lolo Banong, ang apuhan ni Bro Ruel. Nga apuhan usab di ay ni Joanna. Unsa? Disutuho ano? Apan nasayran ko ka na mismo kaganina dito sa ospital. Dili ka na tinuod, Ramel. Baka ka na! Bala ka kuli ka mo to. Basta ako tuhuan ko ang tanang gisulti ni Joanna nako. Ramel! Ug oras nga makagawas noon niya sa Lolo Banong, gikas sa ospital. Dadon ko sa dinis sa bahay, Daddy. Ipalayla ko siya nimo. Unsa? Ikahimamat mo na unya ang apuhan sa babaeng akong pakaslan. Ramel? Night, Dad. No, ayaw na pagtalikod. Magsulti pa kita. Ramel! Dili ko makatugot kay katong Joanna ang imong pagkaslan. No ka! Wano siya mamati pagkanako. No! Imposible ka na mahitabo. Kung tinuod man ka na, nganong wa nila sultihi si Ramel? Ha? Ha? Nabutaan na gyud ang akong anak sa iyang gibati alang niya ng babayhana. No! Dili ko makatugot na makasal ka mo, Ramel. Pasaylo ako, anak. Panputlon ko ang imong kalipay. Si Joanna ang hinungdan nga nakakatun ka na sa pagsupak sa akong mga gusto. Huwag ka ng imong suod na higala. Busa, angay lang nga papason ko sa imong daan. Aron tulin kang makapadayon sa unahan.
Nganong daghan ang gihanda? Ay, ikaw na itubag anak dong Ramil. Unsay na ah? Benong danon kining adlaw alang nako sugar. Gusto mo ba? Kung mahimo pahawa na din yan, di ko gusto nga ikaw makaputulos kong kalipay. What? And just to when ko nahimong babag sa imong kalipay, Ramil. Never nahitabo nga nangilabot ko sa imong mga lakaw, ha? Ipapahawa ta na ka din sugar. Apaniyak lang gihapon. Usa ba yung gusto nimo? Sir Ruel, siya nga akong gusto. Pwes mangitag paagi nga makuha mo siya. I'm trying. Nahimo ko na ang tanan aron makuha ko siya. Naghubo na ko sing atubangan, pero wala gihapon. Ay, gingnan bitaw ka, day. Dili lagi na ganahan si Dong Ruel o tikling. Hilom! Wa ko pangayo ang imong opinion. Oh, ganahan para sa akong lawas. Bahala ka. Kuhaon ko karon sa Joanna o gangyang apuhan dito sa ospital. Ipalayla ko si Lolo Banong kang daddy. O karon masabutan o sab namo ang mahitungod sa mong kasal. Usa please sugar, dili ko gusto nga maguba kining adlaw at tungulan nimo. Wa paghapon ko mutuo nga manag-agaw silang duha si Ruel ug Joanna. That's fake. Problema mo na kana. Pusing, ipatawag ka di. Senyor Felipe, pusing. Ah, mibiya nas Dong Ramel. Niya palagi ka sugar. Dinhira ko. Ay, maandam mutabang kag andam sa mga lutoonan. Dili. Butangan kog hilo ang mga sudan. Unsay man? Uy, nayabag kag bataa ka. Ay, mamatay tang tanan, ana. Bitaw. Josepos, guyura ka ng babayhan. Ipalayo na din eh. Oops! Don't touch me. Dirty ka. Unsa? Ay! Limpyo pa magani kong kamot ni mo? Oh, mas limpyo pa ni... Oh, what is it? Oh, waran! Makayabang lagi ng gugma. Dari, may tuyo ka? Kung noon sa manat, dali alang palihog. Bilas pagsulti na ako kay muwato na ko sa ospital. Magkagawas na karong adlaw, Lolo Banong. Usagyod ka simana nga nagpundo si rito. O dini ko sa palahuson, ha? Sa sunod adlaw na, moabot ang atong shipment. Nasaya na ko sa buhaton, Dad. At tumoy sa atong labing dako nga bodega ang mga ekipo sa Ramel. O dito na usab may magpaabot sa imong pag-abot. Mi, kinsang mi? Di patawag ko ang mga kasosyo ko na atong negosyo. Iho, aron pahibawaon sila nga ikaw na ang muda sa atong negosyo o mo retiro na ako. Unsa? Na ang adlaw, lakip ang mga dagkong opisyal, ha? Lakip na ang mga opisyal o mga bisita, ingon man amahan ni Sugar. Aron opisyal kong itugyan niya kanimo ang tanan. Iho, I'm too old for this. Gusto na kong magpahimo sa kong hinaguan, samtang may higayon pa. Well, okay. Gusto ka? Tiguang granad. Musay ka bala ka. Ako na'y balas tanan. Tarungon ko sa pagkupot ang mga negosyo. Salamat, iyo. O mahituod kang Joanna. Pagkason ko siya. Wa pamasayod ang amahan ni Sugar sa tanan, ha? Don't worry, Dad. Ako na'y bahala. Ako na'y makiksulti niya. Kung mubiya siya sa pagpakiksusyo na to, naran niya. Oh, Ramel. Wana'y magkapugong sa kong hukom, Dad. Pagkaslan ko yun si Joanna. Kung mao ka na imong gustong mahitabo, wala ko'y mahimo pa. Manghinaot lang ko nga wa ka masayop sa imong desisyon, Ramel, ha? Salamat, Daddy. Ruel, nahadlo ko. Kinalang na ako ng higyo na. Joanna. Usa ka na kong shipment ang mabuta. O makita na sa akto ang mga opisyalis na na-involve sa pagpalusot sa mga drugas. Kapo, nganong di naman lang ni mo itugyan nila ang tanan. Natuman mo na ang imong misyon. Natultulan mo na ang mga dagkong sindikato. Igo na, Apo. Mamaya na kita gikan din, Magpalayo na ta. Ruel, please.
Tingalig ba na utang mahitabo ni mo ni anang adlaw? Magusto naman lang niya misilulo kung kuha ka. Joanna, Please, samtang mahikayon pa. Mamiya na tagikan din eh. Tala po, makahimo naman kus paglakaw. Ang akong una lang ang may bindahe. Ay, gikaluyan paghapon ko sa Ginoo nga. Way nabali sa akong mga bukog diyang nabanggaan ko. Dili na kabuot nga may layo pagkikan ni mo, Ruel. Gusto ko magpuyo nga malipayon o malinahon o panimo. Dito sa layong dapit. Joanna. Ayaw tugutin nga hingpit kung maangko ni Ramil. Please. Mahal ta ka. Mahal tasab ka. Kun mao. Mao, kung mo na, tana mo, tana. Di na mamiyan tangan ni Jikan din, idali na. Tana, Ruel. Tana. Joanna. Ay, agad kadut lang kadut. Ang akong gratsis. Hello, okay na. Ayaw ko ninyo kabalak Kaya rin ako. Ang mahinungdanon nga makabiya na kita gikan din sa ospital o magpalayo na kita, mga apo. Ay! Nasa mo ba yun? Ramil? Kuan, bro. Bayo kay anam na mo. Bisayog yung kus pag-anhi, aron katabangan unta mo sa pag-andam. Pero murag, okay naman ang tanan. Pengon naman mo magawas. Busat na. Dali, Lolo Banong. Aga kunta ka. Adto na kita mula host karon sa among mansyon ni Joanna. Oh, Amilo. Ako na agat ni mo paingon sa sakyanan, ha? Dali. Sige. Tana mo. Unsa man Josepus, naandam na ba ang tanan? Ang mga kubiertos, maayo na bang pagkahimutang? Manaman na ay. Ay, ayaw nagkabalaka. Ayaw kabalaka na ang kabalak kung malipat kita ug makapaduol to si Siyugan sa lamisa. Tingali tinudo niya yung giingon nga, hiluan niya ang pagkaon. Mukalit unyag buwa ning ato mga baba. Mauman gani. Tuan na, sila na karon. Sila Dong Ramil na ron uban ang apuhan nila ni Day Joanna o ni Dong Ruel. Malay, dali. Ikaw ba? Mutuo ka nga pariti silang duha? Ha? Ampot lang. Mura magdili ko katuo. Uy, lahi man ang nabasa ko nga pagbati sa ilang mga mata. Ikaw sa ihilom na lang na. Ihilom na lang na kung unsa magkanang imo na matikdan. Itago na lang kana sa imuhon ahuna. Oh, nahala. Unsa man, mutagbo ko og api. Ayaw ni biyae din lisod na. Ako na lang. Nahibalik na si Ramel. Uban na tingali niya si Joanna, ingon man ang apuhan ni ini. Gahi gyud o kini si Ramel. Nagtumang gyud siyang gusto. Dili kagyut magmahe sa ako niyong buhaton na ng pabayaan, Ramel. Magbasol ka! Dali, Lubanong. Diyon. Kadako maguday ning inyong bahay. Ay, masuhod pa man ini ang pipila pa po ka mga payag. Bisag 20 pa kabuok. Kung makasalaw niya mi si Joanna, Lo, plano na ko nga magpahimo og lain pang mansyon. Alang na mo og sa umaabot ang mga anak. Gusto kong daghang anak, Lo. Gusto ko og alegre kanang daghang bata nga magdagandagan. Unya na ay daghang muayaw sa mong lakaw. Kung makayas lawas si Joanna, gusto ko nga makabaton mig usa ka dusinang anak. Uy, taon sabsa kong apo. Tingaling magkalisod na lang higayon na dong. Dili lalim oy ang magmatuto og bata. Dili sayo lang pagpadako. Why problema, Lo? Dili ko haguos, Joanna. Matag usa kanila akong hatagan og yaya. Ug unya, dili ko pa tutoyo ni Joanna. Aron dili magguba ang iyang dughan. Sayop kayo na, Ramil. Sayop kayo. Dahil ang koneksyon sa inahan ug anak. Kung gikan mismo sa dughan sa inahan, ang gisuso nga gatas sa bata.
Mo na ilang ingon, lo. Oh, lo, nanang akong daddy. Nanawag na. Kain. Siya. Dad, may kanawag ka na. Ilayla mo sa apuhan ni Joanna o Bro Ruel. Si Lolo Banong. Lo, si Daddy Felipe. Anong itutukan ko ni Mugsama ni Ana? Ikaw? Lo, nagkailan ka ni Daddy? Lo, Lubanong, uban sa nahitabo. Ay, kalit lang ang milahin na akong pamatit. May sakit pagbalik ang akong Unsa? Oh, kung mauna, pahuway lang muna, lo. May bakanting alawak sa taas. Mahimo nga dito lang una. Dili na gusto na kong mupauli. Unsa? Pero, lo. Gusto na lagi kong mupauli. Roel, yato na kong balik sa kong kibuyan. Lo. Lubanong. Joanna, magamping. Roel, dali na. Yato na ko. Di na ko makadugay pa din eh. Sige, Lo. Tana. Lubanong. Lo. Usag nila si Bro Ruel nga mo'y muhatod ni Lolo Banong. Naog saway na ang tanan mong pagpangandam, Ramel. Ito na. Milakaw ng apuhanin ng babayhana. Why interest nga maghisgot kita mahitungod sa imong planong pagpakasal ni babayhana? Dad, naglain lang ang lawas ni Lolo Banong. Why buti pasabot ka tong iyang gibuhat? Sa laing bahin, di kalipay pang iyang gibuhat nga pagbiya. Ano, Ugon? Waga na siya mo paabot nga makahuman kita sa pagpangaon. Aron ni kasaw taon ta siya. Pero sige na lang, may sunod pang higayon. Dali, kita na lang magsaw sa pagkaon. Dali na. Di ko taniya nga akong kamot. Sugod ka ron, gusto ko nga ikasaw ka kanunay sa pagkaon. Kung mula ka man ko, siguraduhon ko nga mo pauli ka ron na ikasaw ka kanunay, Joanna. Ramil. Sugdan ko na karon ang saad ko nimo nga pagbag-o o pagpamawi sa kumanga sa nga nahimo diyan mo. I love you, Joanna. Ramil. Siya, Gyud. Di ko mahimong masayop. Siya, Gyud kadto. Ang iyang panagway, ang iyang tingog, ug ang iyang pangan. Di ko kini mahimong may kalimtan. Lo Banong? Sa tuging panahon, kitag-taguan ta siya. Likay-likayan nga dili ikasugat mag-usab ang atong mga dan. Kapandiyay, ni mga tuwiga, ana arada siya. Ug siya ang amahan ni Ramil. Diyos ko. Lo, ngano? Roel, si Don Felipe. Siya bagyod ang amahan ni Ramil. Bugtong anak ni Don Felipe si Ramil. Nganong nakapangutan na ka na, Lo? Diyos ko. Kung mao, siya si Cyrus. Cyrus? Ang imong igsuon. Unsa? Pero... Gida ni Don Felipe si Cyrus sa pagbiya niini. Diyang nasayod kinigikan sa imong inahan nga si Ima, nga ilang anak si Cyrus. Ima. Si Mama. Mauday sa ding rehisko sila sa nga ni Mama. Ingon man sa nga ni Papa. Lahi ang gipati kong kakulpa. Narada sa kong duol ang mga kriminal sa mga ginikanan. Apo, dili siya mahimong masayod.
magbayad siya, lo. Ayaw kong kuma sa imong mga kamot ang balaod, apo. Pasagi nga bayran niya ang iyang mga sa hustong hukmanan. Si Ramil. Iksuon ko si Ramil. Siya na yung ako manghod ni si Cyrus. O na yung lahi agagaan sa pagbati ko, alam niya. Tungdi iksuon ko man na siya. Si Joanna. Kinahanglang mapalayo mo si Joanna. Uy, nausap sa itong plano, lo. Ipalayo ko gyapon si Joanna. Ang paninghigayo na. Paningkamutan kong bada ako sa kong pagpalayo ang akong manghod. Sir, wala sa labang imong gipaabot? Oh. O sa pagkikatinuod nga manag-agaw mo, ha? Kung kuhang ka sa pagtuo, wa ko'y plano sa pagpasabot nimo. Diya ka na. Oh. Kung unsa may imong sikreto, masayran ko ragihapon ka na. Kung natunto mo man si Ramil, dili ka makatunto na ako, Joanna. Maunay problema sa babaeng idut-dut ang iyang kaugalingon ngadto sa lalaking may gusto niya. Insecure. Ako? Insecure? Ma-insecure ko niya? How dare! Shit! Shit! May adlaw ka lagi na akong bayana ka. Niyan ako. Tuyo ko mauli sa ingon na rin ulasa. Anong mingaw na? Huwag dili ko ikatubang si Don Felipe. Likayan kong ikatubang ko siya. Katigaling dili niya ko magkapugong sa kong kugalingon. Muhinan na kong soda. Karon ko nagibati pag-usab ang maghinam-hinam. Gikahinaman ko ang adlaw nga ikauban ko na ikaw sa hingpit, Emma. Humano yan ako matugyan sa atong anak ang akong mga negosyo. Makagawas ka na unya gikan sa underground. At nakita man ni Muyo doon sa baybayon. Aron sa ingon, makahanggap kita og labas ka hangin. O makalakaw-lakaw kita sa dapin sa dagat. Suliton ta mga adlaw nga nahibiling nga mag-uban tang duha, Ima. Uy, wow, siya sa kama. Ato tingali sa banyo. Sinadaan ko una kinipultahan. Natumba siya pagbunal ko niya ng tiil sa lamisa nga akong ikuha. Naigo ko siya sa tangko ko. Madagan ko, magpalayo na ko gikan din eh. Kasakit akong tagkugo nga naigo siyang pagbunal. Uy, dili si Ima. Nagagawa si Ima. Ima! Wala ko sa pagtantay nga sa gawas ng mansyon. Magkagawas na kin ko. Magkagawas na ko. Nagkurog ang akong mga tuhod. Marag nagurog ang tibuok kong lawas. Dahil ko sa pultahan. Magkagawas na ko. Oy! Pagi ako, maluwi ka. Maluwi ka. Ayaw! Ayaw, maluwi!
Maluoy ka! Dili, ma'am. Dili. Ayaw, maluoy ka, boy. Pasakit ako sa iyong magpapalayo. Ka, nene. Maluoy ka. Felipe, atagin ako sa akong kagawasan. Isira ko na kanipuntahan sa kusina. Maluoy ka, Felipe. Pasakit ako. Tingo. Sige, sa ako tanawin. Maluoy ka, boy. Iko. Boy. Magpahipit ko na sa komedor. Boy, iko. Saba. Sila si Delphine ka na. Bista ko musod. May giguptan siya ko sa kaidalang babae. Dili, ma'am. Ayaw na paglugno. Dili ka gihapon makabuhi gikan sa akong pagkupot nimo. Ayaw kay gikahinag mo kinig pamayan na rin. Sige, isod sa pagbalik sa handle mo. Ayaw, dili ko, Felipe, maluoy ka. Bilang katuig ako ni Magibilago niya sa silong. Gusto na, maluoy ka. Atagin ako sa akong kagawasan. Nunca, Hema! Nunca! Ima! Sampungi ka na yung baba, Delphine. Sampungi! Sige! Isod ka na sa pagbalik sa lugar ni Obra! Sige! Isod! Ima! Ima! Si Mama! Si Mama kito ko! Kumo! Buhi pa rin akong inahan! Buhi pa si Mama! Diyos ko, salamat! Salamat sa paglaog na mong gihatag ako! Karong nasainan ko buhi pa rin akong inahan eh! Kinalaman ako isa sa palayo ni Joanna unya. Ma, luwason ko ikaw gikas mga kamot na nabangis ka doon, Felipe. Upabayron ko siya sa kunyang sa na to ni Papa. Mahal ka. Mahatag ko kanimo ang tanan. Gawas lang sa imong kakawasan. Tungod kay mahal ka. Mahal ko kaayo ikaw. Yes, sir. Yes, sir. Kumanan niya na yung mga operasyon. Kumanan ko niya ako mission. Babalik ko na sa head office. At pag-render sa consignation, sir. Sir, mahal ko ako profesyon. Aban, gusto na kong mabalinahon. Uban niya sa pamahimo kong asawa. Salamat, sir. Salamat. Okay, sir. I'll see you soon. Upa na. Upaw sa maglawa. Ipalayo na si Joanna gikan din eh. Ingon man si Mama. Bro, ni agad na blade din eh. Pasensya ka na kang dadi gabi, gisapot. Why problema, bro? Mato ni Daddy, human-ugma, ako na iyang tugyanan ni Daddy sa tanan niya negosyo. Malauman ko ba ang imong tabang, bro? Bro. Ako na hunong naggabi, nga ikaw nga kong panadon dito sa Mindanao. Dili ba, matod mo, nakapuyo mo dito sa lolo? Nga sa ato pa, dili ka na maglisod sa pagsuod dito na pita. Bro, nakapundar ka mong daghan. May mga mansyon. Daghan sa kinan ug daghang mga yuta. Ngano di man imubiyaan kini maong matang sa negosyo? Usa? Supak sa balaod kini maong negosyo.
Daghang mga inosente ka bataang nagumuni ini. Mga kaugmaon nga nagguba, pamilya. Usa kini sinungdan nga nung daghang klase sa krimen. Pagpanlugos, pagpagawat, o pag... Dili. Bro, Nakita mo ba ang kaharuhay nga nahatag nining maong negosyo sa among pagpuyo, bro? Dili linibo ang makita ko nini. Kung dili minilyon. ubog niya na. Mao ang duha sa mga ginikanan. Kan sa mga anak nagumon sa tugas. Ilang kagustuhan ang paggamit nini. Tungkol kinaamong na maligya. Way mamaligya kung way mamalit. Kamo ang nagtudlo nila mo gamit ni ini. Usa? Kaniyo tagod. Murag wa ko mahinumdum nga gipugos na mo sila. Ilang gusto nga mutilaw. Nahigam. O kung may baw palang unta sila nga muda silang kaugalingon, di sila maadik. Kung nasayod pa lang sila sa hustong paagi sa paggamit nini, dako kayo kinig matabang nila, bro. Sama na lang sa mga estudyante nga buot magtuon sa tibuok gabi. Mga drive. Undangan na kini. Samtang dili pa wahi ang tanan. May kahigayonan ka pa sa pagbago. Wa ko'y plano nga mundang. O kung dili ka makigtambayayaw na ko, nakuman lang ka ng iyong papa. Aron dili ka makasumpaki. Wa ko'y plano nga makiglalis ni mo, bro. Tungod lang ni mo tana. Bro, gusto ko ikong tabangan. Mas makatabang ka na ako kung magpakahilom ka na lang. Dili ko gusto usa ni mga adawa. Adto ko na ikaw makita soon sa binangguan. Busa ako nungi na kini, bro. Surrender na lang. Musa? Nga no? Tinugyanan ka ba sa balaod aron akong surinderan? Ha? Dili. Dili ba? Come on, chill. Sige, kung supak magyod sa mong kabubuton, kining matangas negosyo. Okay? Sige. Di ta nakapuksong. Nakaila ko ni mo, bro. Sukad pa kiniato. Straight ka yun. Natong duha, ikaw ang butan. Ug ako ang tuwang. Pero ingon na magyod na, di ba? Opposite attracts. Hinungdan nga nagkasuot kita. Bro. Why surrender nga may tabo, bro? Musurrender lang ko kung batay na ko. Bro. Bro, sagun eh. Saan gibayutan na ka? Magakos ka magulog kalit. Sa ka pa. Mahal ti ka, bro. Igsuon ti ka. Mahal ta sa kasama sa matuod kong igsuon, bro. Basta sige na, okay na. Pabili na lang din uba. Kami na mulakaw si Daddy Delphine. Ikaw, chill ka lang din eh. Okay? Sige na. Mulakaw namin ni Joanna. May pamaliton eh. Dili ta na ba gagabapungkan? Dili. Kung si Joanna ba ang mapugong ni mo? Magpapugong ka? Oh. Kung pangayon niya magbago ka, kung mahunang ni maong negosyo, kung ato nagmamanimuyo sa lang dapit, ihata mo ba ka na niya? Ha, bro? Bro! Pasing. Si Joanna. Siya lang magpugong sa kumangkot. Joanna. Sige na. Sige na. O sa inyong ipanagsultihan ni Ruel. Mahimo ko bang masayran? Sige na. Ramil. Gusto siya nga maundang na ko na nga mo negosyo. Unyo, Gibalibaran ko siya. mau ba? Pero gipangutana ko niya. Unsa ka na ko? Kung ikaw ang muhangyo nako sa pag-undang o pagbagkos kinabuhi, ihatag ko ba kinini mo, Johanna? Ihatag
Buntag mo ba? Bugti si mong gugma? Oh, Joanna. Ramil. Ingon ko ikaw ni anak kamahal. Ramil. Ingon ko ikaw ni anak kamahal. Ramil. Lisod bang tuuhan? Ako sab, maglisod ko pagtuo nga moabot kini kayo na. Nga moabot ang babae nga makapapitik sa kong kasing-kasing. Ramil. Tumanon ko nga kung saan mo, Joanna. Nga dili ko na ikaw paskita pa. Nga nagida ko ni mo din sa dapin sa baybayon. Nahinumdum ka ba niya itong unang higayon? Nagkikis ko ikaw gikan sa club. Oo. Gida ko ikaw sa among rest house. Dito doon sa dagat. Huwag ko masayod kung gano. Pero na itong higayon na. Gusto ta na kang hilabtan. Pero wala ko buhat-buhatan. Tungod kay nagpalabi ang akong gibati alang nimo. Ang akong respeto. Tungod kay sa unang higayon pa lang nga nakita ko ikaw, Joanna. Nasayod ako nga may lahi akong pagbati alang nimo. Apan gipakibatukan ko kini. Nagdumili ko sa talagsaong pagbati nga miturok sa kong kasing-kasing. Gipakita ko nimo ang akong kabangis. Nakig-uban-uban ko ni bisan kinsa. Sa paglaom nga matakli ngadto sa laing butang ang akong pagbati. Pero gusto kong mapalayo ka. Apan dili sa ko gusto mo ka. Apan dihang mibati kong pangabubuhok ang Bro Ruel. Di ako masuta nga dili ko gid ikaw mahimong buhian, Joanna. Nga himpit ng maguba ang akong kalibutan kung muha ka. Ramil. Huwag ko magdali. Pero paabutan ko nga mapasaylo ko nimo. Huwag makatuan ka na niya sa pagmahal ako. Ramil. Diyos ko. Unsay ko buhaton. Ug mga dawa buhaton ang raid sa butika. Ug kuno ako himuon na. Apil sa mga badakpan unyang ako mangod. O posible pa magkitabla siya sa mga pulis. Dili ko kinakatugutan ng metro. Mahal ko ang akong igsuon, Diyos ko. Tabangi ko sa aking kubuhaton. Tabangi ko. Si Joanna. Siya lang ang magkatabang kang Ramil. Mato niya. Si Joanna lang ang magkapaundang niya. Bahala na. Suwayan ko papagkubisin na Joanna si Ramil. Ngamaundang na iligan niyang negosyo. Nga dili si Marian pag-atuog ba sa pier. Ano pagkuha sa shipment ka? Maghato niya dito sa butika. Hayon po si Joanna. Pero, usaw naman lang. Kung ang pagpakasal ni Joanna ang pangayong bugti ni Ramil. Usaw naman lang. Ikaboy ka pa sa itong pagpanuri ka ganina? Gamay. Ramil. Ay kabala ka. Dili ka hilabtan. Tauron ko lang imong pagkababae, Joanna. Butang nga wa akong mabuhat ni mo kriyato. Unya na nato na buhat ang pag-usap. Kung makasalan niya ta. Ramil.
nanok na si Ramil. Hinayon ko pagkuha ang iyang kamot nga gikago sa akong hawak. Muhinay ko og gawas. Nagpaabot si Ruel na ako dito sa luyo. Sige ni mata ha. Ang kaki ka ha. Ay, nga hindi magkamatuog, bisit. Anong magalindas sa imagine ko kung dili na ko makita ang kasulti si Ruel. Ay, bahala na. Magawas ko. At doon ko siya siyang lawak. Sudlon ko siya. I don't care kung imog yapon kong paliparan. Makita na lang ka. Okay na ko. Oh, si Joanna magkatong nanaog. Mabinantayon kaya siya mga lihok. Pero wa siya makapantay nga nakita ko siya kay diha na siya saktanan. Karon ka. Igitago ginibayhan na. Sundan ko siya. Maglas dos na sa kadlawon. Kagani ako nagpaabot ni Joanna din sa luyo sa mansyon. Magatunga pa ka siya karon. Tingali. Oh, Joanna. Joanna. Abi ko magdili ka na magkaani. Kiwat ko nga may nanok si Ramil. Usabi iba pagkiksultihan ako. May tungod pa sa tubuhatan uma. Sa itong pagbiyagi ka nini. Joanna. Joanna. Isuon ko si Ramil. Ako siyang tinuod na bangkot. Siya si Cyrus. Ulsa? Wa sila masayod na makita ko kayo sila gikan din sa akong limutangan. Huh, I knew it. Liars. Dili tinuod na mag-agaw sila. Hugot kayo nakagako si Ruel kang Joanna. Ingon man si Joanna at kang Ruel. Shit! Shit! At sa bagay na ano babayahan ang awa ko. Ngayon nabuang mo anak niya. Dili ko makatugot ngayon kung tuntungon. Dili ko kinikatagutan. Dili ko. Joanna. Ikaw lang magkatabas ko igsuon. Gawin daw may tabo niya upang adlaw. Please. Kumbinsi na si Ramil nga mahunong na, Joanna. Bisan pa ba? Kung nagpasabot ka na nga, pagkaslan ko siya. Joanna. Ibo na ba kong buhian? Joanna. Mahal na ka. Mahal na sab ka. Apan may nung danon alang ka na ako kinabuhi sa kuwing suon, Joanna. Luwason ta siya. Ruel. Pasilo ako. Ruel. I knew it! Oh. You lying bastards! Sugar. Sugar? So, kanusa lang manag-agaw nga mag-abot sa ngit-ngit o maggakos na bisan ang hangin maglisod sa paglusot? Sugar. Maabot kang Ramil kining inyong kipuhat. Iman inyo ka na! I always thought you were the best. Unsa man kahay mahitabo ning tungura. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa katapusang sumpay ning atong sugilanon. Higala o hustisya. Sugilanon nga sinuwat ni Marites Parba Albores, ubo sa direksyon ni June Caracapohanes. Gidalit ka nato sa RMN Drama. Kumoto ka listeners, ang part 6 sa Higala Hostisya no, di atangin nyo ang katapusang sumpay. Ano? Pero ay lang kanang di lang kumuyog ugma kay napampay laing drama nga atong isunod ang agaton no? O kapit na kidat. Muna nga pero atangin ninyo katapusan naman itong sumpay no? Katapusan sumpay sa agaton o sa pidakidak no? Sunod adlaw tingali po atangin yung katapusang sumpay sa
nga naglahing dalan og higala hustisya. Mga mga listeners, mga human na gini. Prepare na po taglain nga ipuling. Nya si Annalyn Santarin, tiwas tagbasa ka listeners, si Annalyn Santarin, indot na jud sa drama idol. Oy, pero may baya ko maminaw sa mga drama nga imong gipangita. Upload, gipang-upload idol. Salamat kayo no, Annalyn Santarin. Kamo na yung pagpaminaw, salamat kayo. Si Cindy Bautista, God bless you always idol. Salamat kay Cindy Bautista no. Ulan mga listeners dahil na nga medyo pagpagaw sa bang tingog rin. Ambot lang maklaro baka ng tingog rin. Medyo ulan niya pansad. Medyo pagpagaw sad ko. Sige lang. Lang pakusgan yung volume ano no, edit. Si Lynn Burst, nice kayo nga drama mura kung tanaw sa lidag yun. Salamat kay Lynn Burst no. Mogin basta minaw talindot. Indot mapil gini mo mura kung mura di kagatanaw sa lidag nga action kaya ba. Muna-unaan mo ang mga isina ba sa drama ba no? Makalingaw yun yung drama kay bilang kag mabuhat diba. Maminaw kung drama nga maghigda kay makatuog man ka. Pangkatulog na ito nila eh. Nagagamit yung drama pang magtrabaho ka, malingaw ka. Di ka katulog. Malinaw kang drama, makatulog man po ka. No? Daghan ko ang drama. Anong advantage ba kumpara sa salida? Salamat kay Lynn Burst dahil no? Na si Ma'am Grace Blanca Flor, si Yaya Sipa. Gihata din ang address nila sa dili niya kaila. Kung dili unta niya maistorya si Jerry, dili unta niya ingon asa ilang address, pagkakidot na lang siya. Mahagit, no? Saks pa noon, pero pagkakuha po na, no, pang pakulba ba, no? Pang pasamot at thrilling ba, no? Salamat kay Ma'am Grace, no? Jonathan Santinyaman, idol sumpay sa Igalaw Stisya, idol shout out, dayon ko idol. Shout out ni mo Jonathan Santinyaman, no? Na-upload lagi na ito ang part 6 ang Higalaw Stisya. Iniatangin ninyo ang katapusan na pohon. Si Jean Ruiz, nindot na kaayo. Salamat kay Jean Ruiz. No? Si Imsme, listening here, Saudi Arabia. Salamat kay Imsme. No? Si Jobin Sumipo Jr., salamat kay sa part 8 idol. God bless kanunay ha. Salamat kay Jobin Sumipo Jr. No? Nya si Imsme yapon. Kasamok aning chila inag dili mo gawas paggawas inon highs ogid kulba ng gining drama. Salamat I'm Smir. Si Po and Friends, wow, nagpagupit na jud. Salamat mo yun, pagupit na jud. Pero kining vlog na to ang kining nakita ninyo ang vlog na to sa katong nagpala-pala ko. Kuan pa to, dugay na itong vlog, 2020. Katong na yun, apply may 2020. October 2020. Hindi ka ito nagpala-pala ko, kuan to. June 2021. Na may pizza ito, gibutan ako no, sa akong vlog. Dugay na itong mga listeners. Pero naka-timing yung comment ni Puan Friends no, bago nagpagupit na ito, nagpagupit na kita. Salamat Puan Friends no. Nga si Nimalos Beans, idol dyan, gipalitan dyan ni nanay og speaker na dako para kusog dyan ang imong mga drama diri sa among lugar. Kung nalingaw dyan ang tanan, idol dyan. Nice move, idol. Salamat. God bless you, idol. Kung pa-shout out lang ko sa taga-iligan, Timuga. Sa mga gwapa dira sa Glorious Ihaw. Lami dyan ang inyong lechon. Salamat, idol. Tulo ka heart. Salamat po ni mo ni Malos Beans. No? Salamat po sa imong nanay dahil no, nagpalit yung dako ng speaker no, para makadungog tanan ang inyong mga silingan paminaw sa drama. No? Mahilig yun dahil mong mga drama dahil. No? Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Magkugig kung edit ano para daghan pa mong drama mapaminaw mga kalisinus. No? Kutob sa makaya. Hindi kamot kung maka-upload pagdugang drama. No? Salamat kayo ni Malos Beans. Sa imong nanay, no? Sa imong mga silingan nga naminaw sa mga drama.
Si sa Pantas Vlog, nag-facial lagi ka idol, may COVID ha idol. Panahon pag gina sa COVID no, kana akong vlog, pag nakita ang mga vlog na nang-apply ko niya. Karong time na nagpala-pala no. Panahon pa to sa COVID ko nung naka-facial niya to. Naka-mask, naka-facial no. Ang panahon pa to sa COVID. Pag pang-apply na ako, year October 2020, nang-apply. So, nagsugod may trabaho, mga kuha na to. 2020, mga kuhaan. Nakasugod na ito mga November na siguro. 2020. Yan ako. Taman ko sa mga June. Ang June ba ito? July. 2021. Ano pa na sa COVID, no? Ay, sa Pantas Vlog. Muna naka-facial ko. Na, pulbaan mo magguna, idol. Pala, manggamit. Namagid. Kaya kung technique ba? Ay, umang ko'y guna ito. Kaya duhara may guna dala. Asundang o guna ba? Kung gusto na, kuha niya na tulungan ta. Mawa ko'y gamit, ako'y ako ang, nga damay pala. Pero ting gali araw itong pala mga kalaganas, paspas ka kung agi araw. Walang to mablog tanan. Kay, wala may memory, akong salut ko na to, apiki man tayo memory. So, limpyo kayo mga agi ito, walang na kung mabidyohe ba. Lami kay agi itong pala, huwayin mo na kalaganas pala. Labi na og batoon ng inyong gigunahan. Lami yung pala gamiton. Kaya dili, magsakit imong kamot ba? Kaya, makukuha mo kayo. Salamat dahil no, sa Pantas Vlog, sa pagtanaw sa vlog. Si Jenny Lynn Kimson. Nice kayo ang inyong mga drama idol. Salamat kay Jenny Lynn Kimson. No? Jenny Lynn Kimson. Salamat kayo sa papaminaw. No? Saisi Morales, thank you. Sa payan, Saisi Morales. No? Sa lingaw, isa sa balak siguro ba? Katawa mo may emoji. Kanya, salamat sa Saisi Morales. Thank you so much, idol. Dili bagubot diha. Nag-rally naman sa Manila, Cebu. Walang grupo diha sa inyo tungkol sa BP Sara Duterte. Gusto nila paalisin man siya. Amping na kanan. Mama na isigig balita ron no? Sa DOHP, no? Sa TV, no? Kayong bahay ni Sara Duterte, no? Nato lang yun nga vote wisely yun, no? Iwasan ang mga pagdawat ng mga eleksyon kay namsi mga hatag, mga uwan-uwan. Dili ta mo dawat. Say ato ang gusto nga ibutar. Mawi. Ay itong butara, no? Dili kay magbase ta sa pilay hatag, no? Ay, murag tag na maligyan na sa itong boto, no? Nga na. Kung yan na, nga mudawat tag mga eleksyon, kung kay usang walang uwan-uwan, kung mudawat tag mga uwan-uwan, kung magbinuang ng mga ningdaog, o tay angayan, dita angayan nga magsigig yaw-yaw, no? Nga nung watumana ilang mga saad, kay sa eleksyon kanang pangampanya, nang hatag naman sila. Kaya kung nindawat wag kita angay magyaw-yaw kung dili sila motuman sa ilahang mga saad, no? Sa ilang plataforma, no? Munang vote wisely, pilion ang angayan, no? Nya, ampo sa Ginoo nga giyahan ta sa kinsa may angay iboto. Nya. Ayo lang ni-appeal sa comment section ng party sa mga boto-boto, no? Kay basin og i-remove ni sa YouTube ni mga comment pang party ng eleksyon, no? Kay grabe ni nga issue, no? Kini sa magisgot ang eleksyon. Mana nga dili na to ni-appeal sa to ang comment, no? Kay drama man nga to adiri, no? Salamat tayo sa Saisi Morales, no? Amping kita tanan. Nga si Annalyn Samson kalagot man si Sheila o ikulbaan na gani ko niya siya ga tinungol ay imo Sheila. Salamat kay Annalyn Samson. Relax lang din nun. Saon man kay mao may gisugo sa direktor. Wala nga pakul-bakul gyud ang drama, no? Salamat Annalyn Samson no, sa imong pagpaminaw kanunay, no? Og mo to mga listeners, thank you so much
for watching o for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all in advance. Merry Christmas.